Duna tay pag-uwan-uwan ugma sa buntag, dayon nagsusog, mas lapad na ang pag-uwan, duna nay pagpanugdog o papangilat ugma sa hapon ug sa gabi. So mas dako atong chance of rain ugma, 90%. Dunay posible nga pagbaha o pagdahili sa yuta atol sa kusog nga pagbundak sa uwan. Ang temperatura magpabiling ubos, 25 to 29 degrees Celsius. Atong heat index mosakad jutay ngadto sa 34 degrees Celsius. Mabatiyagan sugod alas 11 sa buntag hantod ala-una ugma sa hapon. Dunay hinay nga huros sa hangin gikan sa amihan, northwest, 15 to 30 kilometers per hour. Ug duna tay bonus unsa atong kahimtang sa panahon unya sa Sabado. Bispiras sa Fiesta Señor, ang ato ng fluvial procession. January 17, 2026, mapanganuron, dunay patak-patak nga pag-uwan sa buntag ug sa hapon. So medyo dunay patak-patak, dili kusog, patak-patak nga uwan inig fluvial procession sa Sabado. Mapanganuron na sa kalangitan inig ka gabii. So hasta ang solemn procession, posible nga dunay patak-patak, dili kusog, patak-patak lang ang uwan. Ang kahigayon sa uwan unya sa Sabado, 40%. Ang temperatura us-us, 24 to 30 degrees Celsius. Atong heat index 34 degrees Celsius. Mabatigan sugod ala-una hangtod alas 2 sa hapon unya sa Sabado. Dunay hinay nga huros sa hangin gikan sa kasadpan, 15 to 30 kilometers per hour. Mahinungdan nga moderate atong coastal waters, luwas sa gagmay nga mga sakayan. Ug unsa may kahimtang sa panahon ato mapaabot sa Domingo, Fiesta Señor sa Sugbo, kapistahan ni Señor Santo Niño, Enero 18, 2026, mapanganuron ang atong kalangitan, wa nay uwan. Mopakita ng adlaw, in fact, init o galimuot na ta sa hapon sa Domingo. Atol sa Sinulog Grand Parade. Mapanganuron ta inig kagabi. Gamay na lang kay kahigayon. Kahigayunan unya Domingo, murag gituyo ni Señor Santo Niño, dili man siya magpahasol sa uwan atol siya kapiestahan, 20% na lang ang chance of rain sa Sunday pohon. Ang atong temperatura mo balik og usos, 24 to 32 degrees Celsius, pero atong heat index pating taas sa 36 degrees Celsius. Mapatyagan sugod alas 12 sa udto hangtod alas 3 sa hapon. So ang Sinulog Grand Parade, init o galimot sa Domingo pohon.